Up with it, girl. Rock with it, girl. Show them it, girl. With a bang bang. Ang mag-utot, oy. Utot di ko. Klaro, ay sig binuang niya. Airdrop to, oy ka. Ikaw timang ko karupuso. Taka lang ka. Airdrop. Doon, nalang ko istorya mo. Agto ta simbahan, mga pisal ta. Isa? Lap, yawa. Ay dula, ginabata, oy. Wag isa tinuray, yun. Pero, suwayan ta ng agto, di ba? Mga hiwi, mga sa imang angay mahiwi, yun. Yun, hiwi na akong nga. Kaon tanay mong gara ron, buton kay ka, buang nga ka. Uy, aka, oy. Ano naman siya? Yutaki mo. Ano sakit sa ilag? Ayaw mo si bugal-bugal. Kung gusto mo mawa na yung sala, lubta ako. Ay! Tapiste. Sunod ka mo sa ako. Sunda akong aksyon. American. Dugtong di ka. Ali, tuwad. Siguluang niya. Yung ito. Yung tama na yung gipanabi ba? Bastos sa mga gitabi. Kumaw ka? Siya, nasa iyo prato siya. Ingon siya, sundon rato nga. Iyang aksyon. Maura gunagon. Unsa to? Sundon. Sundon niya yung akong aksyon, American. Gigi. Diri ka mo sa kong luyo. Linya. Unsa man? Anak. Ready. Sakto ka na, sakto. Ilis ni siya, ilis. Unsay formation? Formation action. Pagdayon ang. Ay, suraan yun. Sama ni. Muna'y action turon. Turon po eh. Lakaw. Natural action. Oh, sab. Mao na ni. Diri na. Unsa man? Diri na to mailhan. Kung naabagid mo isa o wala. Kay ngano? Ngano? Ang mutikang aning hagdana hapna. Dili sambol. Ang atong mga naong Mahungi. maghinay-hinay og kahiwi. Hiwi na yung daw Example. Example. This is anak. Kana. Kana. Mo Hala. Mas mabati pa ginaguro. Ana. Labaw pa na. Labaw pa na. Mo unang pag andam. Una tikang. Ay, patagagamag. Ako'y una tikang. Ikaw una tikang. Ikaw may nanana mo diri. Sige. Saba lagi. Hoy, Ay, buyag. kahibaw ba mo? Basta maabot naging mo dire. Dili na siya pwede magsaba. Hilom ra gyud mo. Basta magsaba-saba gani mo, kana inyong naong di na mahitsura. Kahibaw mo maunsa mo. Kana inyong naong magguba-guba. Nakingan bitaw ta mo? Mauna siya ang tagbantay diri. Dito kung nagbinutbot ka ganing wala lagi. Ha? Uyaw ka ni siyang hagdana. Unsam Kay ginagana rin. samtang kita magsaba-saba, anam-anam ni kahiwi atong naong dapat di ta magsaba-saba. Mahungi yun. Samtang ang kuha na ni, kuyaw kay tiktik hagdana. Unsam man. Kay samtang itikang nimo. Hinihinay kahiwi imong naong. Tagatikang nimo ani na itsura imong naong. Bibilam sa nakatikang, ha? Gani siya kahagdan. Ubay-ubay Tinud. 150 strip. Hikap bitaw, hikap sa hagdan. Bati na imong naong. Hikap balik, hikap agad.
Bugnaw. Ikapo na ko ha. Mubati na akong naong. Example. Lo, ay sa dungan ta ay pag una. Ay, pag Dungan nagikap daw. Oh, sige. Dungan tagikap, bati itong naong. Awa, giingnan mi tata mo. Ayaw. Balik. Ato, nahinay na tayo. Dili mo kuan oh. Oh, nahinay na ta. Kuyaw ka ni hagdan na. Kay basta malampos na ning hagdan mawagtang atong sa. Salamat sa Ginoo ako gyud. Ako gining ko anon gyud nga makalampos ta. Ge. Kisay mo nagtikang na to. Dungan ta, dungan. Ikaw na. Ikaw na. Ako na. Ikaw na. Ikaw na. Adto to pa po. Ay mo sa. Grabe, mama. Mangiyot ko siya ni. Dana. Mahal na Saint Guava. Unsa man? Paminaw na ko, murag naa gyud tay problema ron. Anong maproblema man ta nga kita'y gamhanan sa tanan? Akong matagnaan. Naay galakaw, padulong ka nato. Ug ang galakaw maaghimong atong mga katawhan. Kay kita mo buhat ug sila atong parusahan. Kay nga naman, nakatikang sila sa hagdan. Ug kining mga bataa, butaan ni sila sa una, ug nadalang kini sila sa ilang mga barkada nga makakasasala. O karon kung butaan sila pag-una, karon nakasa sila. Ato silang patagmon. Napatikang nila sa hagdan, kinahanglan mga hiwi sila. O ang nagbantay dito, dapat mukuha sa siya sa iyang part. Ug ato silang sugaton. Ug atong barugan. Jin! So, hapit na sila maabot sa itaas. Siradan sa kanay ang hit. So, tanaw nato sila nga makasurvive ba sila. Ang ikos kilid. Ako maskara, nalitan ako kasi ko maskara. So, ang storya na siya nga nakasurvive pang namo. Muna siya gingon nga ni Cristindo. Next Cristindo.
Muna sa istorya nga giingon ni Lustindi. Mauna na siya. Kini ang timailhan nga naabot na sila. Ikaw nga nagbalantay sa hagdan. Ato silang sugason! Barog! Ayaw! Barog ka mo. Ayaw! Tebe. Ay sa isa! Di ako hitbang napit! Barog! Barog! Barog ba barog? Ayaw ko! Barugin ninyo. Barog! Aron dili kami kabuhat. Ug bati na butang ninyo. Barugi. Nahiwi man eh! Kay usa-usahon mo na mo. Pangutana. Anong nakatungtong mo diri? O unsa inyong mga sala ang nganong nakhibi ang inyong dagway? Ikaw! Unsa ing imong sala? Hilom! Hilom! Ako nalay mo tungkan sa inyong tagsa-tagsa nga sa... Kay ako si Saint Lubi-Lubi, ang nagbantay kaninyo taga-adlaw. Ug ako, kabalon ako sa inyong mga sala, ug ako na lang ang mutugan ni Saint Guaba. Ikaw, nagsige kag pamayot, pero ikaw ang gilubot. Ug ikaw, nagsige kag lolo. Lolo? Sakto! Ug ikaw, subraan ra ka sa imong pagka-baydor. Ang imong ilong gikatitir na nagmaayo. Ug si Saint Guaba na lang ang bahala ninyo. Og para kamo maulian. Nga. Kana kini ninyo. Dili kamo magbugal-bugal kanako. Maganda! Nga. Maganda! Ipagawas ang inyong dila kay kini ang gamhanang buwak nga papaulian kaninyo. Nga. Og na pa. And 3, 2, 1, go! What's up, Walali! Lubi-lubi! Nasampring lo! Tanyo! Uy, Panyo! Allah! Oh! Bando! Bando! So, Kinsay i-shout out guys. shout out ko ni Yasmin o ni Up with it, girl. Crystal Jane. Up with it, girl. Crystal Jane, shout out sa iyo dalawa. Bounce with it, girl. Shout out ko Dance ni Kuhan with it, ni girl. Get Sheila with May it, girl. Panturiano Bang, o bang. sa akong iyaan nga taksira mo si Arlene Agnado o Arlene May o Bay. Ikaw din sa tego kay ni El Niños Papang o ni Asha Jane. Yan! So, shout out ko guys sa Bilyagan sa family, sa isang family, sa Bilyagi family, Aliyah family o sa tanan. Ni-support na mo nga grabe ang support, especially sa among mga parents na grabe ang support parents ni Lloyd nga grabe ang support dito mi nag-stay, dito mi mag-meeting. So shout out nila and thank you guys sa pag-support. So don't forget to subscribe ako YouTube channel JD Barcadas and click the bell button para subscribe mo sa mga video guys. So kung naka may isang shout out na nyo daan sa among page kinda JD Barcadas Yapon. So follow sa among page then like. Pero pa may shout out ko sa akong iyang dahil sa Iris Adelian o si Mama Sara o si Bang, bang. Kuhan si Kuya Clet o si ang isang family niya, yung family niya sa akong papa, mga Junjun, si mga Marites o kakong at sa kamanghon, si Vincent o si Kuya Janjan o sa tanang si Kuya Eddie o si Mang Christine sa tanang mga isang family. Shout out!